Dulaan 4 milyones pesos nga balor sa gituwang Cebu ang nasakmit sa kapulisan sa gipahigayong managlahing bypass operation sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi, diin usa ka high value target ang nasiko. Anyang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Nadakpan sa mga sakop sa kapulisan sa Mandawi City ang usa ka giilang high value target kinsa gitudlong adunay koneksyon sa gituohang drug lord sa probinsya sa Bohol at tul sa gilusad nga bypass operation sa Barangay Giso. Nakuhaan gikan niya ang 500 gramos nga gituohang shabu nga mubalor sa 3.4 milyones pesos. Samtang gironda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa Central Visayas ang mga barangay sa Kareta ug Dulo Fatima sa siyudad sa Sugbo. Siyam ang nangadakpan o nakuhaan og ilegal nga drugas nga mubalor sa 136,000 pesos. Mag-atubang ang mga dinakpan o kasong paghupot o ilegal nga drugas. Kenneth Torres, Newsbits.